ato kong kabaw nakabuhi. Samok ko gani. Dili ko naman dito. Dili ko naman to bihigot. Oh. Ha? Ako ang matlin tirong sa barangay nagbuhat ng turon og asa ng kapitan nila dito. Nga! Wagit. Oh no. Asa turon sa kapitan no? Amta ko itoyo siya ha? Saan ron? Sige pun. Galing anak ng tawag ko ah. Hello. Hello nak. Hello tay. Kumusta man ka diha tay? Okay raman nak. Ikaw? Kumusta naman mo Jul nga ra? Okay raman tay, pero lisod yung panahon karon. Kanang narabo ko itoyo si mga tay. Kanang nagay kwarta diha. Oh no. Nak. Kuhay ra ba kay nangita kang kapitan kay mangaya pag hinabang. Kailangan gid akong kwarta ron kay bakal akong brief kay buslot ng brief nako. Lapos ng itlog nako inoon. Hello nak. Tsagay lang sa puna nga ra kay garter lang po nabilins ko nga rin. Bilang kay ko mag-brief. May nang yut-yut. Matay. Bye. San mahana ayo tabang sing anak. Kabaw. Kabawa. Uy, na may tao. May tuyo anak. Nagpakiiki ay pang kanahan. Sa may ato. Ay kap. Oh, Maing hapon. hapon na gidon. Hapon na naman daan eh. Huwag gagawin dito sa akong opisina, no? Problema kong pangita sa ang kabaw. Huwag pa makit eh. Sa man tayo itong tuyas ko anta. Mangita kay kasi mahakap kay mga pag hinabang nimo. Abang. Sa man nang hinabang yung pangayo ba? Awang yung anak way bro. Ang anak Gani. sus kini ako agani po. Wala ka itong. Kuha trip sus. Mauna sus saan man ginay. Wala gini akong kuwanan po lagi sa inyo. Hasta ako mong problema, hasta brief. Naa ka mo sa ako ah. Nga, may kwarta kap. Nya ikaw may kwartahan rin sa itong barangay kap. Pila na gani nakabuki mo anak ni? Wala na no. Pila na to mo anak? Sa nagintan ka dosina. Mo gini problema sa inyo ha. Kay paghimo ninyo sa inyong anak, wa gani manawag sa kapitan gani. Karon yung problema mo, duol lang mo kapitan. Di pagingon lag mo hatag ka kap magsige pa mga damo pa mga jaw yung hatag ka. Mo matag na bitaw dira oh. Ano ha? $200 million US. Palit nig brief. Ang pantay day. Aka na nagya ko diha. Ug kuwang na tawagi lang ko kay tagaan pati ka. Why problema sa kwarta? Daghan ko kwarta kay daghan magug na kurakot. Sige na, ito na, uli na. Sige, salamat tayo kap. Oo, sige. Anak, pagdali nga ra kay atong anay, muwag na ba na kayo ato ng patakalan. Pagdali na diha. Diyan mo kay ning anaya na yoy. Oh no. Oh, sige lang oy, kay muna-una lang ko kay doon naman lang kumpari balay. Sunod na lang ha. Sorry, maglaong. Sorry, ikaw na. Mami nagtawag sa ko. Kasi ang ganito ni nagtuon. Uy, Mari, asa may tuyo na to? Sus, kinini ang pari. Nalagi ko pari kay magpatakal unta ko. Patakal ta ka, Mari? Ay lang nga sa libon man nga rin, Mari. Di nanta, dito nanta sa balay. Ito kayo, Mari, kayo. Diri imong kumari. Dayon, largo lang nga rin sa balay, ha? Isti man kong pariyan eh. Galing ka, misya siyang baba. Kasumban lang, halang damo kay anak. Sus. Kumpari pa, wag pulos. Patawag tagi kang ka, patawag tagi sa kapitan. Ay, sus. Lusintosan ko atong ngayos ko ang kwarta da. Palit ko niya brief. Bailang gani kay. Maway sa ko kay akong kabop, gina ko makit eh. May lagwa na rin mo, apas na pong garis ko ang mangayo na po.
Inabang, usap ka. Hoy, kap, kap. Oh, di. Sus, usa man yung pusod ka lawang ba na mura man naog ka ng tabay sa basyaw. Oh, usa ba yato? Kanang murag suko mangigay ka. Kay kinigan akong kumpari gani binastusan ko. Usa man yung gitabunan niya. Ay, ayun na lang ikap kay ako lang ikap. Oh, imo kita muna. Kanang ako ganing ireklamo ako ang kumpari kay binastusan gid kog maayo. Kanang patakal ng tako. Patakal ka. Oh nya, sus bagla makayo ay ako atong ireklamo. Kay iyang panamas-tamasan akong pagkababayi. Ikaw kay mo magpatakal. Dili. Oo, magpatakal ganing ang tako. Nya kay binastusan man ko sa iyang itlog eh. Sus mo na ibinastusan. Usa man ikaw gid magpatakal o usa man mau lagi magpatakal lagi ko. Kau ba nako akong anak unta? Duha mo si mong anak magpatakal. Ay, oo, duha mi pero ang baboy akong patakalan. Baboy. Kapag man ato iyo imong panas-tamasan ng pagkababay man imo to ipatawag. Para wato lagi ipatawag kay saan man gud. Sus, gid ba ayo yang gibuhat nako. Problema na pud ni. Akong tawgon akong mga barangay tanod. Hoy, mga barangay tanod ako. Dali sa more. Surna ka. Ay sa mahubag-hubagan man sa pag-anda mo kay na ako'y ipa-aresto sa inyo ha. Ha, man diri kap. Mo ni kap. Ay. Mo ni. Ngano ako man? Sus. Kap. Mo ba na mong tanod kap o kana tanod na? Welcome to Niabas Barn City. Yan, Happy New Year eh. Happy New Year. Happy New Year sa mga viewers. Oh, New Year ron bagong kapatid. Layat sa. Happy New Year kapatid. Excuse me po. Kanang New Year na ron unya. Siyempre magpasalamat din kay nakaabot tayo ng tuiga unya. Naabot tayo mga bag-upod diya yung mga kaubanan at paila-ila. Team Cactus. O ang Team Cactus sa Team Cactus gyap. Dili taga Miabas gyapon sila unya ni-appeal din sa ato ang grupo sa grupo nato nga maghatag og kalingawan kaninyo. Unya ato lang ipaila-ila. Ani taga Miabas ni. Dagol. Si Dagol. Dagol. Taga ipaila-ila si Jerome J. Diarte. Palito. Sige, kalimber sa mga grupo si Marksan Cabintoy. Congrats na, pre. Congrats na, siyempre, salamat sa padayon nga pag-support sa mga videos. Ayaw mo pagsawa. Yan, ayaw pagsawa. Subscribe and share. Yes! Kunya, asaman, okay na ba? Okay. No! Ayaw, Zam! Kailangan gid akong kwartaran di. Bakal ako brief kay buslot ng brief nako. Tapos ng itlog na ko inoon. Nak, tsagay lang sana dra kay akong brief. Daw ang kumari, sakto kayo kumari kay wa diri imong kumari. Dayon largo lang ri sa balay ha. Patakal ta kamari. Ay lang ri sa libon man nga ri mari di nanta ri dito nanta sa balay. Tim, kuan na niyo eh. Kapitan na niyo eh. Ay, Tim, ni kumparian niyo eh. Dalang ika, busyad siyang baba. Ay, saba ha? Ay, wala yung saba-saba. nyakit. Chun. Uy, kap. Oh, di. Sus. Gusto mo na yung pusog galaw ba na mura man naog ka ng sabay sa basyaw? Sus, kap eh. Kano, nialagi ko kay. Ireklamo na ako. Ayun na lang, kap kay ako lang ka. Terus. Ikaw kayo mo magpatakan. Dili ako anay. Kauban mo ginako akong anak. Ay ko kung mga barangay tanod, asa naman to? Oh, dara! Mayok ini mo! Sobra ka! Wala, iso dapat na. Dali sa more! Sobra ka. Ay, sa mahubag-hubagan man sa pag-anda mo kay na ako'y
ipa-arrest ko sa inyo ha. Sa ay reklamante. Asa naman to kung ito nagreklamo? Uy, yun lah. Kap. Kita nyo yung tsura oh. Oo, mo ni akong matanod. Ini anak ni kagawad. Gini po. Ako po gining. Lights ka, dito ka Jay. Na ako iparisto sa inyo ha. Isa man na. Yan. Amo ting bera sir. Ako iparisto sa inyo ha. Mo. Ako iparisto sa inyo ha. Dali. Video, dali mo kanang video. Ako iparisto sa inyo ha. Mama. Iparisto sa inyo ha. Ha man diri kap. Uy. Mo ni kap. Mo ni. Nganong ako man? Sus! Kap, si mo ba na yung tanong kap? O kana tanod na. Pada ko pada yung tukap. Eh, pada ko. Arong, ako, ireklamo ko to kap.